Relax mo. Mura mag-alien. Mura mag-siyuda. I know, right? My precious. Lahi mo. Ay, level to. Relax kasi Minggo. Minggo paborito. Makanya ka ng gunitan dyan. Hello. Pizza. Pasta. French fries. Mura magudagag marathon. Grabe mga trentahin, no? Dagan-dagan, man. Grabe, naning kamot, man. Dagan na mga sakit, mo. Sabi na yung sakit, oy. Gatritis na. Nana to ni chat, no? Ana siya nga, nana siya ilaki. Pero kamo na lang daw buhat sa bahay. Yeah! Sabay, ako reply ato, Dok. Atay, DM lang. Ang sakahan. Luya ko eh. Wala mo ko'y kusog. Di naman ko ka-pull up, push up. Di naman siguan. Di naman. Di naman kabuhat man. Starwood siya. Na-starwood ka. Alangan. Parang mahila kong ka. Pagkaon day kag mango sticky rice dito sa Verdant. Sa Verdant? 5 pesos. Tag 85? Sa dool sa MSU. Mo ba? Makahatag din kusog. Oo. Palit daw tabi. Nakapalit na dyan kung mango sticky rice. Nakakatag. Makahatag bag kusog. Mag-ice cream gitu eh. Tabi. Ang rabiya sa mango sticky rice eh. Hatag na kusog oh. Namiya ito mango sticky rice eh. Makabuhat pinagpagdahan pula.